Abi ni mo igsuon, kung kanang pagdumot, kanuna na nimo pakadak-an sa imong kinabuhi. Wala man na siya maayong mapaingnan, no? Makadaot lang na sa imong kalag igsuon. Munang ang garbo, may paimo ng wadon. Kay kanang garbo, makaimpyerno. Igsuon ti man idyod kanunay, na kung gusto ta mo adto sa gingharian sa Dios, daghan kay mga requirements nga dapat natong tun-an ug atong i-comply para makasulod ta sa iyang puloy-anan. Ug usa na niya akong ginaingon, likay ang pagdumot, dayon magpasaylo. Kay kung magpasaylo ka sa misi ka tawo, pasayloon usab ka sa Ginoo. Walay perfect nga tawo, masipyat kita. Dili man pud malikayan no nga masakitan man gyud ta igsuon, kay ngano kanatong kasing-kasing dili man ni robot na man ni pagbati nga masakitan. Pero maningkamot ta, makining mong kasakit ug kahibos, di lang pud siya mulungtad og dugay. Isuon ang kahiubos, ang kasakit, dili mulungtad og dugay, basta ang usa ka kinabuhi, ang usa ka kasing-kasing sa tao na ay hugot nga pagtuo ug hugmas sa Ginoo. Masakitan na ron, pero maulian ra na. Lahi ra yun sa tao nga walay Ginoo, walay tinud nga gugma, kay magdumot na taman yun sa ginhawa. So usbonako, pagpasaylo, ayaw pagdumot, aron makabaton kag kalinaw sa imong hunahuna, lakip na ang sulod sa imong dughan. Ang importante nga atong paningkamutan, ang kaayuhan sa atong kalagpuhon nga mapahiluna kana, kay ang kalibutan ato ra mang biyaan ug dili nimo atong lifetime nga puloy-anan. God bless igsuon.